Hello, mga ka-idol. So salamat sa Ginoo, mga ka-idol, kay nahuman na gyud in town og paggabas, mga ka-idol, akong kahoy diri sa bukid. So mao ni, mga ka-idol. So bag-o pa ni nahuman og paggabas, mga ka-idol, sa chainsaw. Oh. So salamat kog dako sa Ginoo kay nakapagabas na gyud in town ko kay para gamiton nako ni, mga ka-idol, para i-repair sa akong balay diri sa bukid. So pasalamat ko og dako, no, sa nag-sponsor usab ani, mga ka-idol. Shout out ni Ma'am Rosalie Cañete Ota from Japan. Salamat kayo, ma'am, sa gi-share nimo nga cash. So pasalamat gyud ko og dako nimo, ma'am, kay gumikan nimo nakapagabas ko og kahoy. So mao ni. So dili lang kay kini, mga ka-idol, napay kauban ani. So diya pa diri, mga ka-idol, sa ubos-ubos. Oh, tulo ni kapunuan, mga ka-idol, nga kahoy ang gipagabas. Oh. Diya pa ari, mga ka-idol, oh. Yan. So kauban ni siya, mga ka-idol. Ani. Katuning kuan, mga ka-idol, katuning para jam, mga ka-idol. Oh, jam ni siya para bintana bitaw. Oh, mao ni siya. Oh. So para jam ni siya, mga ka-idol, kana diha. Yan. So nindot kayo og view diri, mga ka-idol, oh, tan-awa. Oh, kita kitang kita kayo ang view diri. Oh, nindot kaayo, no. Oh, relaxing kaayo, mga ka-idol, ang view diri. So diya pa kauban ari, mga ka-idol, oh. Yan. Kani, mga ka-idol, para jam gihapon ni siya, mga ka-idol. Oh. Para jam gihapon ni siya, gamiton gihapon ni siya para jam sa bintana nako. Yan, kompleto na gyud in town, mga ka-idol. Oh, salamat jud ko sa nag-sponsor ani. Kay kung dili pa tungod ni ma'am, dili gyud ko makapagabas og kahoy. So pasalamat jud ko og dako sa mga tawo, no, nga kuan bitaw, wala magduduha og kanang share silang blessings. Oh, salamat jud kaayo ninyong tanan sa mga nag-share sa blessings. Oh, salamat jud kaayo. So ang Ginoo na gyud mo mobalos diya ninyong tanan. Oh, dako kay ko utang kabubuton diya ninyo. Maong salamat jud kay ninyong tanan ug ilabi na gyud sa Ginoo, no, kay aduna siya mga tawo nga gigamit para mo tabang diri sa amoa. Kay sayod man gyud ang Ginoo nga grabe jud namo diri ka lisod. Oh. So mao ra tong update diri sa bukid, mga ka-idol. So dang salamat, mga ka-idol.